Zanthon Plus Coffee Mix. Ako si Yumi, basta makainom na gani ko og Zanthon Plus Coffee Mix, hindutod ko ay ang akong paminaw sa akong lawas. Kinejiti ko og dili dayon ko kapuyon. Kay daghan mani og mga sustansya ka makapabastog sa kalawasan. Ug ang kanindot pa kay Zanthon Plus Coffee Mix, dili ko kulbaan kay dili mani sama sa ubang kape. Daghan mani og mga antioxidants na maoy mabatok sa daghang mga baldihan. Sama ng diabetes, cancer, arthritis, migraine ug uban pa. Mao nga sa Zanthon Plus Coffee Mix sa Zanthon Plus Coffee Mix. Himo sa natural nga ingredients. Mangosteen, manunggay, ug soya. Zanthon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa, mapalit sa mga butika. Zanthon Plus Coffee Mix.